Nakamatikod ka ba nga ang pagsaulog sa kalagkalag o adlaw sa mga patay sa Nobyembre 2, matag tuig nga gisaulog sa daghang tawo sa kalibutan, nag-angkon man Kristohanon o dili, konektado sa lunop sa adlaw ni Noe nga giasoy sa Biblia. Ato tanawon ang Biblia nga nagisgot ning hitabua diha sa Henesis kapitulo 7 bersikulo 11. Matod ta dinhi sa Henesis kapitulo 7 bersikulo 11, sa ika-600 nga tuig sa kinabuhi ni Noe, sa ika-17 nga adlaw sa ikaduhang bulan, mibuhagay ang tanang tubig sa langit ug nabuksan ang mga gangaan sa tubig sa langit. Sa ato pa gipakita dining sa maong teksto nga ang lunop nahitabo sa ika-17 nga adlaw sa ikaduhang bulan. Karon unsa may equivalent aning ikaduhang bulan sa atong kalendaryo? Ato ning patin-aw pinaagi sa pagsusi sa kalendaryo sa mga Israelitas o mga Hudiyo kaniadto. Ato matikdan nga ang location sa katawhan sa Dios sa una maoy sa kontinente sa Asia, sa Middle East. Mao ni ang dapit diin magsugod ang sibilisasyon sa tao. Kining dapita dunay upat ka seasons. Gitawag og autumn, winter, spring ug summer. Ya human sa summer, balik na pod sa autumn. Gituhan nga ang kalendaryo sa katawan sa Dios sa una magsugod sa autumn or tinghunlak human sa summer ng ting-init. Kay ang autumn o tinghunlak mao ni ang panahon sa pagdaro or plowing. Tungod kay niining bulana andamon ang yuta aron pugsan o tamnan sa mga lugar sama sa trigo ug sibada. Niining panahon na pagsugod na pod ang ting-uwan, no? Pipila ka bulan sa di pa moabot pod ang winter or tingtugnaw. Sa ato pa ang ilang kalendaryo kaniadto mo ay from autumn to autumn. Gitawag ni siya agricultural kalendar. Kay ang maong kalendaryo magsugod man sa pagtanom o matapos pud ni siya sa panahon sa ting-ani. Usa kini siya nga kalendaryo gitawag usab nilag secular kalendar alang sa mga Hudiyo. Sa diha nga mga Hudiyo gipagawas sa Ehipto, si Huba nag-arrange og laing matang sa kalendaryo nga kini magsugod sa spring o tingpamulak sa bulan sa Abib. Tungod kay daghang mga kapistahan ang gusto ni Jehovah nga ipasaulog sa mga Israelitas human nga gipagawa sila gikan sa pagkaulipon sa Ehipto. Kining bag-ong kalendaryo gitawag sa mga Hudiyo nga sacred kalendar. Apan sa dihang gipahinabo ang lunop, ang unang kalendaryo sa mga Hudiyo may atong basihan. Kadtong secular kalendar or agricultural kalendar. Karon balik ta sa Henesis kapitulo 7 bersikulo 11. Ang gipahinabo ni Jehova ang lunop sa ika-17 nga adlaw sa ikaduhang bulan. Unsa maning bulan sa atong kalendaryo karon? Ang ikaduhang bulan. Ato tanawon ang chart ug suhiron kuno sa equivalent sa ikaduhang bulan sa sekular nga kalendaryo sa mga Hudiyo sa atong modernong kalendaryo. Tanaw nato ang chart. So mo ni siya ang chart. Ang unang kolom kita nato ang sacred kalendar, ikaduha mo ni siyang secular na kalendar. So sa secular na kalendar, ang second month nga gitawag og Bol or Hisbon natunong sa mga bulan sa Oktubre ug Nobyembre. Sa ato pa, ang ikaduhang bulan sa secular nga kalendaryo sa mga Hudiyo magsugod sa
Oktubre 15 o matapos sa Nobyembre 15. Busa kung natong kwentahon, asa man mo igo ang ika-17 nga adlaw sa ikaduhang bulan. Klaro kaayo nga kini matunong sa Nobyembre 2 ang adlaw sa pagsaulog sa mga patay o kalagkalag ngadto sa ulog sa daghang mga tao sa kalibutan. Tukma lang nga kini mo ilang pagsaulog tungod kay di ay mauning panahon na nga nahitabo ang lunok sa adlaw ni Noe. Diin minilyon ang nangamatay kay nangalumo sa tubig tungod kay gilunupan ug wa sila laing kadangpan nianang panahon na. Kadto mo'y usa ka lunok sa tibuok naong sa yuta. Ang ubang mga ebidensya sa lunok nagpabilin diha sa mga tradisyon sa mga tao. Halos ang tanang karaang sibilisasyon dunay karaang sugilanon nga naluwas ang ilang mga kagikan sa usa ka tibuok kalibutan nga lunok. Panalitan, ang mga pigmy sa Africa, mga Celts sa Europa, mga Inca sa South America, dunay susamang karaang mga sugilanon. Maingon man ang mga tao sa Alaska, mga bahin sa North America, Australia, India, Lithuania, Mexico, Micronesia, New Zealand ug China. Ang mga tradisyon sa mga tao niini mga lugar dunay mga sugilanon parte sa lunok diin ang ilang mga kagikan naluwas gikan niini. Og mao ni sila mga tawhana ang padayong nagsaulog sa adlaw sa mga patay diha sa Nobyembre 2 matag tuig tungod kay mao ni siya ang ilahang nakuha nga tradisyon gikan sa ilang mga katigulangan nga nianang panahon na gisuginlan sila nga nahitabo ang dakong lunok ug daghan ang nangamatay niining panahon na ug busa kanunay nilang gisaulog matag tuig ang adlaw sa mga patay sa Nobyembre 2 matag tuig.